Hello mga kiat, for today's video, magbasa mi ka ng storybook. Magbasa ng storybook kay mag-practice kong basa kay kanana kong basa. Magbasa ni Katrin. Sa title sa imong basahon nga storybook be? Si Punong Kalabaw o si Punong Dapdap. Punong Dapdap. Sige mga kiat, magbasa tag storybook. Taktisan tas ni Katrin. Sige. Na. Kuan nagday-drawing kuan magyat kanang storybook. Nani kaibigan ni Kalabaw si Butterfly Si Butterfly na be? Asa si Butterfly be? Oo, dara de. Dara si Dak. Si Dak nagtung. Si Dak magyat kay nagtungtong sa bukbuk ko ni Kalabaw. Nagpailan. Si kinsa man na be? Putito si Dapdap. Si Dapdap. Si Punong Dapdap. Putito? Iyan ang mga kaibigan. Dagan kasi kaibigan ko si Putito. Na, atong tuwasan bata. Dere mga kaya dara. Siya. Na kanisa si Dapdap. Asa si Kuan Putito? Asa Putito? Basig kuan as Putito. Gikuha. Kaibigan mo. Siya. Yung dahon. Nga naman niya dahon eh. Anong pa? Naligo? Naligo ang kuan, Kalabaw. Wala man nihirap. Di naligo. Nituslo, lunangan god. Lunangan, nang kanang kabaw biginam na mo kuan man na siya. Kana mo lunang na siya tubig, maligo man na siya. Di man na pareho sa kanding, di maligo og sa baka kana ang Kalabaw kay. Maligo mo gina siya basta kuan siya kay initan siya siyang lawas. Kanya, di ni maligo. Maligo niya. Ang kanang Kalabaw, maligo gina siya. Lolo, kaluoy niya na. Si Dapdap, si Punong Dapdap. Hapit na nakuan, natumba. Ang hapit daw tumba. Ano hapit daw tumba si Punong Dapdap? Amo, nang sanda ka. Nga naman. Ay, maumod ka. Ano sa'yo na? Sige. Si yang amigo, mga kaibigan niya, si Kalabaw. Yan na pa diha si si Punong wala, suko na siya. Punong Dapdap? Suko na siya Punong Dapdap. Nga nang suko. Nang suko. Ano suko kuno Punong Dapdap mga kayat ni Kalabaw. Kaibigan niya, siya ni Kon. Si Kalabaw ka. Hapit na kakanpuno. Ano? Sabay ka kanon? Sabay ka kanon? Unsa? Hapit na kakanpuno si Putito ni Kalabaw. Ni Kalabaw. Kanon manasip tipo. Si Dakay. Katabis lang Kalabaw. Wala na siya. Unsa na siya? Itongtong mas bukbukong Kalabaw. Ni ba siya be? Ni Sungay de? Sungay siya Kalabaw. Nalipay siya kay katabi sila ni kan. Saan na yang katabi dia? Butterfly katabi ni Kalabaw. Darahin. Bawal siya. Nga-practice man siya basa magyat. Basa na lang ko. Nga-practice siya basa kan story ba? Story ni Punong Dapdap. Story Namaing. Story na ni Punong Dapdap o ni Butterfly o ni Dak o si Putito o si Kalabaw. Mo na silang mga kaibigan ni ni Kalabaw. Kato sila si kinsa pangan siya mga kaibigan ni Kalabaw? Punong Dapdap. Si Punong Dapdap. Si Putito. Si Butterfly. Si Dak. Mani kaibigan ni Kalabaw. Na naligo lang. Naligo. Naligoon ni si kan Kalabaw nga gyat. Sa basa ni mga kikat. Kamao di ka. Bago mga kikat sa basa. Pero kamao naman siya gamay mo basa si Nika mga gyat. Kibaro ko tanan basa. Okay. Kibaw na di siya tanan. Kibaw na di ka tanan basa eh? Sa iyo ni basa.
Kemauan man siya mabasa makyat. Oh, bunyi naman ko ni bang mga kakyato. Dili mo gud bungi. Napalag ka na murag na luas ba ang iyang samad. Thank you di kayo sa among mga subscribers. Ug sa among mga followers. Ipalihog sa kog share sa mga video magyat. Thank you. Oh, thank you. Salamat. Share sa ha. Ah. Follow.